Nanay Alma, please check my work. Oh my God, tagaan naman ko og kuan. Ug unsa ipa-check niya ang iyang mga Tagalog, guys. Kung sakto ba na mauna nga karon. Ako ning i-check kung koreksyonan kung sakto ba kahapon. Hi guys, good morning. So mapay atong pagmata karon January 29, 2021. So mapatay gikan pa ta sa bani, guys. So ang akong pagmata karon, ang oras nato karon is alas 5:30 sa buntag. So kari mo ni akong nakita sa study table sa akong anak kay dugay na to gabi diyan mo na lang ni akong namataan na to panong anak dugay pa kuno to siya mata siguro kay dugay na to alas 3 na to kay di maminaw nga patugon og sayo. So mao ni ang akong na kitaan ako ni ikuan, guys. Mao ni, guys, basta Tagalog ipa-check gajud. Nanay Alma, please check my work. Oh my God, tagaan naman ko og kuan. Ug unsa ipa-check niya ang iyang mga Tagalog, guys. Kung sakto ba na mauna nga karon. Ako ning i-check kung koreksyonan kung sakto ba kahapon. Diyan karon, guys. Mag-upload ko sa ako. I-upload today. Upload ko sa akong YouTube. Sayo sa buntag. Kaya kailangan kada adlaw na ay i-upload sa YouTube. Upload ko, buntag sayo. Good morning, good morning. Buntag sayo, mag-upload ko sa akong YouTube. Samtang mag-check ko ani. Tagaan ko kuan sa akong anak, assignment. Kitagaan ko assignment sa akong anak. Ipa-check na ko. Manili ko, guys, samtang ang akong gi-upload is wa pa nahuman, guys. So manilhig-silhig sa post din niya sa among hawanan kay mag-aliwaros na po ni unja ug mata ng duha na ka anak. So magsilhig ko hipos-hipos ko sa among sala samtang ako maoy samtang nag-upload ko sa akong vlog. O guys, nag-upload ko sa vlog so ako manili kay na pinag para ini kuman na to panilhig basin mahuman na pud na og upload nag-aginod ang atong signal today. Permanente dili lang today, permanente jud na mag hinay kaayo ang signal. Pero pasalamat lang gihapon ko kay mo upload ra man gihapon, mahuman ra man gihapon bisan labihang hinaya. So karon mag nilhig ko sa among hawanan. Muna dito, muna diri sa kwarto. So ang akong mga estudyante wa pa nang mata na ang isa, wa pa ko ka-check. Kinahanglan na to nimo i-check. Okay naman nandito na. Ha? Okay naman nandito na. Kay ingon marigi ka nga i-check re. Ipa-check sa akong anak, guys, ang iyang nalangan ako imbis magsugod na ko og panilhig. Buntag sayo pa diri guys, alas 6 pas kabuntagon. So pa-check sa akong anak ning iyang gihimo nga unsa ni imong gihimo dong speech. Hi. Okay, mao na akong boyan ang anak kong panganay di sa aki. O mao na akong panganay grade 11 student. So nag-ingon ang gipahimo sila og assignment sa ilang maestra nga speech para muhalal og mayor. Basahin ko ha. Ingon diri aon na kanot.
Nanay Alma, please check my work. Nanay Alma, please check my work. Baliktad kay nakakuan man ko brang naka-selfie style lang akong kamera. Isang magandang araw. Mo ni iyang start sa iyang speech kay Tagalog man. Kuntahay lansay sa pagkamayor. Isang magandang araw sa inyong lahat. Salamat po sa pag-anyaya ninyo sa akin ngayon. Bago ko ibahagi ang aking mga plataporma, kailangan ko pang ipakilala ang aking sarili. Ang pangalan ko po ay si Felix Zacari Asilong, 17 taong gulang na, at ako po ay lumaki sa mahirap na pamilya kung saan limitado lang ang oportunidad ng maiangat ang estado ng pamumuhay. Ngunit alam ko rin na hindi ito maging hadlang sa pagkamit ng mga pangarap. Ginawa kong inspirasyon ang kahirapan upang maipagpatuloy ang buhay at makamit ang mga hindi inaasahang tagumpay. Ngayong nakatapos na ako ng pag-aaral at maging isang labis na ang paghanda ng sanhi ng awa na. Naglibog ng ko sa pagbasa kay Lamyang Gagmato dyan na guys. Ija na usbol pa ni dyan. So karon magligpit na pug ko sa ilang mga abubot gabi kay magdag snack. Na. Magligpit na pug ko kay gusto ko na pug ilang tatay kung na mga say laga. Unan, o daan na nagbiskwit kung saan na to. Diya himata pagkadug sa do. Pila ra ka oras imong mata, atog. Alas 2 na kayong matog. Diya mata kag alas 6. Kung nang ligpiton ilang mga abubot gabi nagdagatas. Kaya ugutomon sige kuan. Kaon ra day kag biskwit gabi Kay gutomon sila guys. Kay bisag unsaon na og ingon nga kanang dili mag-answer og module kagabi, ug ganahan naman on sila mo answer og module kagabi. Mao nang ready na ang snack. Mao na sila termos, na sila gatas. Diya mamagpag ko. Pagpagi natin ang mga kaniya din ang bed way mo higdaan ra ni namo samtang kami ay nagtuking-tuking kani ang bed. Sa tibuok balay giusan na lang ang paglaba. So mao na ni kung kinsay ipon mao na libre hasta paglaba. Okay guys, ako na ning igawas. Gato talong kini anong laundry basket dugay na ni. Gagmay pa akong mga anak ani. So awa na lang ko magpalit og laundry basket. Labhunon ra man pud na. Kung may orinola dili lang nako ipakita, maghipos na pug ko sa uri. So bisan duol ang among CR na ara din ha mga napo pakalakang tiyagunan sa among kwarto di ay bisan dagko na akong mga anak di aga orinola pero dili para sa akong anak kundi para ako kay damilihan ko tigmian ko maato sa CR tugnaw kaadyo na mulik pero dili na ipakita ang among orinola. Dapay nabili di maglisod. Dihib na ko. Nag-study na po yung usa. So karon maningig na ko. May mga biskwit na hagbong sa ilang pagkaon. Ano na doon sa ilang doon sa kuwan na sumupin. Super early yun ang anak og sus marusip. Dugadya na. Aron dugadya pa na to gabi karon sayo po ning mata. Pila naka hours imong sa bagay guys di doon kung mag-ulan ni si Chagay. Wa man nagipon ni trabaho gustong matog anytime. Matog ra man po na siya. Pakatulgon ra man po na namo guys og katulgon siya inig ka kanang inig ka adlawan ang maraming po ni siya pakatulgon. So naningkamot siya na mahuman kay aron makapas na ko
puhon. Kay Saturday ang pagpas sa morning. Uy, dira ko ng uban, mandi na pas. Dira ko naman yung dali, mga sulundon kaayo. Sulundon kaayo. Ano kaingon obedience. Guys, wa pa ko'y kilay, wa pa ko tayo. Bago pa nga akong mata, sumaw pa yung paghuman o panilhig. So, wa pa ko nahuman ang akong gi-upload since ganing hapa mga pila na ni kauras. Usa na ni kauras kapin, kapag 30 pa ni ang akong gi-upload. Unya karon alas 6, alas 7. Unya karon alas 7, 15 na. So, inom sa ko og ininit. Tubig na maligam-gam inom sa ko. Samtang ako ning gibantayan ning akong gi-upload. Human ako nanilhig, human ako nag-fix things sa mga kalat sa mga bata. So ready pa, ito ang table ready na sa ilang pag-answer sa module. Wakang matang akong bunso. Ano human na di ay? So nahuman na guys ang akong i-upload. Mauna ni guys, human na. Tingnan si Eric, patod po ka ima ron ha? Patod po ka ima. Unsay imong gibati? Magsuka-suka ko. Sakit ahon pa mga din ba? Lawas. Jawa kay gilantan ka. Magsuka. Wa kay ubo. Wa. Sa kuan na no. Hinginom ka og Primel S. Wa pa. Pag inom og Primel S, da maglugaw ka din ha. Haglog ja. Sige mong kuan, sige mong inom og soft drinks kanang na usa ka trabante sa akong bana nga naglain agtiyan kay nagutman kun si jag hapon. So mao to ang giingon nga manginom si jag pang hyperacidity, iwas anang mga soft drinks kay mao nay makasamot o di ba guys. So kasabot naman sila kung mga anak. Mungad niya ko. Oh, sige mo ato na ka. Pati man ang mga bata. Oh, syempre ati mano nang agap. Ayun, di magudman. Labaw pang di magutman. Mungad niya ko. O sige pag-amping. Sige. Okay. Sakay na lang kag tricycle. Ako pa ni effects ang ako. Kuan. Da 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 da. Da da da. Okay lagi mag-inom og kapitay. Pero na. Kung maulit adto na siya sa pan ako pa ko kahilam o sige wa pa ko ka fix akong kaugalingon kay nag-upload pa ko dire ah. Okay, maura to ang atong activity this morning. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog.